Good morning mga kamisyon. Naalang ko'y gamay tubagon nga pangutana. Ngano kunong nag-celebrate og Pasko nga pagano man kini nga selebrasyon. Well, aside ta nga ang Christmas or kining Pasko, ang motivation sa celebration ini tungod kay natawo na si Jesus ang manunubos. Makaigsunan dili malalis sa Bible, natawo manggayud si Jesus. Kung magisgot ta may tungod sa mga tao nga pagano sa Bible, ang pagano nga gisgutan diyan ni Jesus katong mga tao nga naghunahuna lamang unsay kanon, unsay ibiste ug unsay imnon. In other words, ang taong pagano mao ni ang mga tao nga walay maayong relasyon sa Dios or walay Dios sa kinabuhi. Kay ngano ang ilang gipaka-Dios, ang ila lamang tiyan, ang ila lang kanon. So makaigsuonan, unsa man ang kalainan sa atong celebration niining karong panahon sa Pasko. Daghan man nag-celebrate tibok kalibutan man, pero diri ni daogon makaigsunan sa ato ang motibo, sa intensyon nganong nag-celebrate ta makaigsunan. Klaro man sa Bible nga tinuod yun nga natawo sa Jesus nga atong manunubos makaigsunan. Ang motivation nato nganong naata ni nga celebration, although mayon ta nga traditional naman makaigsunan, lahi ang atong celebration sa panahon sa Pasko. Ang atong celebration sa panahon sa Pasko, unang-una, nagpasalamat ta nga si Jesus natawo gyud nga atong manunubos ug atong manluluwas. Although sa Bible wala naka-record ang bulan, pitsa ug ang oras. Pero mituod ta gayud nga si Jesus dili man isyu makaigsunan ang pagkatawo lang ni Jesus. Ang isyu karon kung mituo ba ka nga si Jesus nagpakatao aron siya mamatay, aron siya nga magsakripisyo, aron bayran ang imong sala ug akong sala. Mao ni ang pinaka-essence sa iyang pagkatao. Gani sa pagkatao ni Jesus makaigsunan dili lalim kay daghan pong mga bata nga matay, kay nasuko man ang hari, kay wala man mibalik tong mga wise men nga nagpahibalo asa siya na tao. Kay mao ang instruction nga balik nga ri kanako kung nakaplagan ninyo ang bata kung asa siya na tao. Makaigsunan naghatag og warning ang Dios sa mga wise men nga moditor sila laing dalan tungod kay nakita sa Ginoo ang kasing-kasing ni Herodes. Meaning si Herodes dili maayo ang iyang naa sa iyang intensyon sa sulod siyang kasing-kasing kay naay jealousy, kay nasayod siya ingon ang mga wise men mataw na ang hari sa mga Hudyo. So makaigsunan unsa may motibo ni Herodes? Dili maayon hadlok sa nga ilisan iyang pagkahari. So iyang gipapatay ang mga bata, nag-order siya nga gikan sa 2 anyos pababa. So may kaigsunan imong sabton dili lalim ang pagkatao ni Jesus. Mo bitaw na tawo sa dito sa manger sa pasungan makaigsunan gi-preserve sa daan sa Ginoo. Og si Jesus makaigsunan natawo siya tungod kay dili ordinaryo ni nga pagkatao. Gibut-an ni sa Dios ang rason nganong matawo si Jesus, ang pinaka rason na gyud wa ni lain aron siya mahimong sacrificial offering. Si Jesus siya ang nahimong tupa, siya ang nahimong substitute sa paghalad. So mao nang rason siya nga nagpakatao. So ang atong motivation, ang atong reason nga nung nag-celebrate nini, dili lang kay December karon. Ang atong ginuna kay tinuod man gayud nga si Jesus na tao, kay ang rason aron tang tanan luwason. So karon sa may kalainan nato, dagang nag-celebrate karon makaigsunan ang ila lang maglipay-lipay, disco, kaon-kaon, inom-inom. Mao man ni ang Pasko sa kalibutan, sa kalibutanon nga celebration. Tapok-tapok, inom-inom, ang atong Pasko lahi. Naghatag tag minsay sa mga tao, naghimo tag feeding program, naghimo tag gathering, ang mga pastors dunay panagtigom, ang buhaton pagpasalamat sa Ginoo, pagdaig, pagsimba, paghinatagay. Dili lang po sa panahon sa December ta maghinatagay ta sa tanang panahon. So munay kalainan, dili pagano, kay ang pagano ang ginuhuna lang nila unsay kanon sa ibiste, diha ra sila kutob, kay ang mga taong pagano wala na sila Ginoo. So sa panahon sa December ang atong pagabuhaton, damor hinungta magpasalamat sa Ginoo, naghimo tag mga activities, ipakita nato nga dunay dakong kalainan ang selebrasyon sa mga pagano. Kay ang mga pagano makaigsunan ang ilar lang ana nga ginuhuna nga malipay ra silang kaugalingon, ilaarang kaugalingon ilang ginuhuna. Ang atong ginuhuna sa panahon sama niini nga din kita makadaig ta sa Ginoo, makapasalamat ta kay mao ni rason nga dunay Pasko nga si Jesus na tao aron siya atong ilhon nga atong manunubos, atong Ginoo, atong manluluwas. Salamat ta nga si Jesus wa nagpabiling patay sa krus Kalbaryo
human sa gilubong na banhaw ug buhi sa walay katapusan ug nagsaad siyang mobalik. Ang pangutana karon, aware ba ka niini? Nasayod ba ka niini? Nangandam ba ka? Unsa ba ka kaandam karon kung anytime from now mobalik si Jesus? Kaya ng Bible, balikan niya ang naghulat niya. Sa Hebrew 9 versikulo 28. Mobalik sa dili na labot sa sala. Kay human na siya nagpakamatay para to sa atong mga sala. Human siya nabanhaw ug nagsaad siya mobalik. Kinsa iyang balikan? Katong naghulat niya. Ang pangutanan, naghulat ba ka sa pagbalik sa Ginoo? Unsa man ang mga taong naghulat? Kanang taong wala nagkumpiyansa. Mga taong naay consciousness about God. Naay panghunahuna kanunay sa Ginoo. Nag-alagad sa Ginoo. So ang taong pagano, mga taong way Ginoo, apan ang mga taong Kristohanon, mga taong nangalagad sa Ginoo, mga taong naay Kristo, nga si Kristo maunay nakita sa ilang kinabuhi. So dako kay kalainan. So dili ni pagano nga celebration, diri ni gidaog sa atong kasing-kasing karon. Daghang mga tao karon, December, niabot na lang December, napagyapon ang pagdumot, napagyapon ang kalagot, no? Napagyapon ang kadalo, napagyapon ang kinaiya nga dili maayo. Mga kaigsunan, ipahari si Kristo sa imong kasing-kasing. Abli mong kasing-kasing nga tinud-anay nga muliwat tas diya sa kinaiya ni Kristo. Batunan nato yung pulong kay ang Espiritu sa Dios mo'y mulihok diri sa sulod. Ang Espiritu sa Dios mo'y muhatag og bunga sa Espiritu nga mao ang gugma, kaluoy ug ang kalinaw, pagkamatarong, pagkamaaghop, pagpugong sa kaugalingon, the fruits of the Holy Spirit mo'y mo produce sa atong mga kinabuhi. So dalay ko ng Dios, kana lang, salamat sa pagpaminaw og Merry Christmas and advance Happy New Year. God bless you.